Ayan guys, welcome back to my channel. Dara part 2 na ko sa kanina nung init na iyang dughan. Ayan, magmuot po, no? So ayan, part 2 guys. Please subscribe, like, and share. Matanggal na boss, matransfer ng sing-sing. Teka. Oh, yeah. Diretso dito sa YouTube ko. YouTube ka diretso. Sa YouTube ko. Diretso na ko sa YouTube. Na makapesa sa Ubando. Live dito. Dili lang siya. Na diretso na sa YouTube. Buhon. Pwede man dito live. YouTube live. Pwede man siya. Oh, natistingan ako na lagi. Yeah. YouTube live? Natistingan ako na ni YouTube. Ne? YouTube. Song na bayo. Na vlogger siya? Dili man ka live sa YouTube kung dili ka monetize. Pwede na manggod. Pwede. Pwede na. Dili. Kahit na naman ang usapan na natislit naman yung batos. Yung natanaw dito, pagod lang kayo po. Oo, sa Manila. Oh, go live. Di ba di ka go live? Di ka go live ana. Di lagi. Asa ka go live ana. Yan na. Nagamay. Di mag-chat ko. Dili ka YouTube live basta dili ka monetize. Or 1,000 subscriber. Kaya na makabot ka 1,000 bago ka maka go live. 2,000 doon? 1,000 subscriber. Namoy din, non. Sa una naman ka na. Sa una. Dili pwede. Sa una na. Sa una ka. Man, gabla ko man. Round saan ko man. Malong ka na. Nari, may date man. Ganda. Magsilbi. Wala na ke. Ay lang, silver di. Hindi. Eh, sober? Kaman? No? Ay, wala. Uy, budi wah. Ayo, budi. Man, magdala bila ng pink man. Pink. Pink ba? Kana ka ba ng pink? Amo nga ba ng natutuan? Isa rin ako. Ito ka ba? Hello? Sa dala ko? Pink. Ano ba? Pink na. Tent namang. Pudit mano. Bukan kan? Bro, dagan. Isa Ako man amo ang tent god. Kung ino panghawanan yan. Upa naman na. Oo, dalan niya ako tong gamay natin. Para sa pajamba pa. Tanan, wag na. Wag na katulan. Natin, pero pwede daw mong gagmay daw. Sa una lang ang dali. Sa una lang ang
lagi ka gatas. Sumuwi pa ta. Ah. Kapit ko biya ko. Nakita na karoon sa mga papa. Kung tayo gusto ko niya sa ano, sentral. Nanay, magpapalitan ni Papa sa hospital. Nanay naman. Wala mong gagawin. Kagamay. Ay, panguan din, dahil mo, di mo man ang panguan ng mga kontak niya. Ay, karon lang ha. Ay, panguan. Mo, din na nangawala ang mga kundiha. Ay, Ayaw ko na ilap din na diyan, yung mga kontak. Ano may sarap? Up, yeah. Lemon. Oh, din ang mga white sounds. uy, bago lang kayo kung pag-bumit yung cellphone mo. Mama, cellphone mo na. No. No. Oh. Ito, dahil mo dahil. Ha? Bawal ka. Ito mong bawal. Pwede nagdalang yan. Pwede magdala cellphone, basta tanan magdala. Nagdalang ito. Wala man magdala tanan. Dili, pwede na siya dala. Ah, Kaya nagdala ka iba. oh, nagdalang Dili, ka ba? pwede. Ah. Mamay, pabitan lang. Bawal madala ang cellphone. Hindi kabalo mo. Lamig. Basa. Kabulong ko basa, so dalan ako. Hindi pwede magdala cellphone, basta di ka pala mo, minus. Balo ko mayno. Basa, o dalan ako. Gusto mayno. Ha? Libog kas minus? Libog kas minus, ma'am. Ito amang. Tuloy din mo. 1 minus 1. Pila? Ala, nalibog yung mga. Wala, todo ba? Ito amang. 1 minus 1. Pila? 2? Lemon ganito. Dabi mo dito, sa 1 plus 1. Oh, nabili na pong chinilas diding mang. Patay, di ba na? Sayang po yung chinilas. Dili din na nag-ato din. Kuwanay mga kay si kuwanay, ma'am. Sa una. Gusto mo padalas. Georgie. Ayaw na gano'n. Mansip ba, mansip. Hindi kayo na sa mga kagi sa unang dalaga. Ito kagi. Ano? Hindi na to. Limit. Pamanin mo dyan ako. Gamaya pa rin na yung mga dali. Pinapisig din ang Ito daw, ma'am? Right. Mon. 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 Tres na Kaya mon. makuha nga nila na. Ano sa mon? Tres na mo. Di mo na yung kamakulo sa amin. Gamaya pa rin dyan. Wala na yung sabang space. Mon, nakamon. Wala may space. Eh, bukan ka na. Wala space. Mindset ba? Wala may space. Patay. Ano lang yung space sa number 2? Gusto ka may pagka. Hindi mindset. Iba. Mindset. Iba yun. Up, yeah. Ang galing. Ito mo, hulo, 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 hulo. Matay mo, pili, dito. Kaya sabon-sabon ba? Hindi ka niya suod, kaliyo. May number 3 ko. Number 3. Parang nga wala. Parang wala. Siguro na number 3.
Boom. Nasa muli mo ito pa. Nanday ko, international ako. Hindi? Pero kasi ko, Pag-google na status daw. Pag-ilis sa silina ang balayan ka. ano mas kayo mo? Si Papa naman, si Panon, si Nene, Papa na si Pan. Na ako si Hindi na gamitin ng pagkalo ng mama. dito. Ay, bisalusan kayo pa no? Dito, mama. Bisalusan mo, pwede mo. Mas kumusa, rin sa mga luma. Post din ba? Saan ba si... Itong kwan ko? Itong... Sabi na lintan. Nagtayong kita. Kita po lang. Itong lalaki. Mga babae naman. Pinaalar ko lang ito. Itong gray yung suot na sa likod. Minsan yung process ko lang nila. No. Oo, isaka niya dahil mo. Lagi yung saka. Diyan. Diyan yung crush ni Jojo. Nagto sa kwana sa gym kung nag-grade nun. Plus mo daw nato daw. Ang pangalan nato si Juan. Awag class ni Jan Bayo. Lumayo. Pagka-class. Sa may iyang uyog. Namunda ko yung mo. Si Juan nato. Mas yung gusto ko. Punta kami sa mga Bukong tiis din. No. Diba na tiis din. Ano naman? Anong sa mukha ko sa tao? Wala kayo na siyang bulingon din mo. Bulingon lang yan eh. Oh, dapat tres lang gamon. Patay gamon, push up gamon. Hindi naman ko kung dito. Hindi mo, push up ko rin sa gamon. Sa PE. Di, PE, uy! PE. Papi! PE. Yung Sir Michael. PE ito. Gani, kapir, gamo. Oh, ingat ka di PE. Kaya ganda. Ganun pa sa kanan. Manangkon. Laging lang unta, masayang. Jogging daw, tapos kami push up ni Papaday uban. Kwan, hantod maka, sa day mo makaya mo, kaya 5 ka na, kaya ako kaya This time zero. Kaya na ako pa, 22. Gidaw. Eh, Gidaw. hamo mo siya, Ben. Gidaw. Tama. Gidaw. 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 Ha? RTL, lagi ang trouble. Man. Naanak ba yung Wala kamot? mo. 3. Isgang kaya, kailangan yung kamot. Oh. Iwi pa dyan kayang kamot. Lisod kayo naman. Ang 7, 7, 8, Isgang ko tao, no? 10, 11, Bayot lang sa 12, yan sa eskwelahan. 13, 14, 15, 15, 16, 17, 17, 17 raw. Naman. Pati mo na 22. Wala di ka itong kwan mo. Kung di pa practice di kwan. Oh, gamay na po nangin. Wala ka to. No, pagtanaw lang halika. din ko. Wala ka. Sabad pa din mo. Sabang di ko. Mang.
lagi dito. Naman. Ikaw mo sa ilong abi. Sabi mo. Can you? Diba man di ay ang Diyan mo. Yan ang pangalan mo na. Ilabi mo. Oo. Bali, taka ni Julia. Hindi, mana Juliana. Julia, bali mo si Julia. Julia Pate? Juliana. Minsan, masay pangalan. Juliana. Oo. Masay ko na siya sa nina. Ilo. Ilo do. White. Green man. Tapos naka-jumpir. Ano, di ambak na. Balik ko tataw. Buat yang bagus man. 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 Ini sama. Ini sama. Kontak naman ng sakyanan wala. Masay ko lang. Ha? Pink? Green what? Green or white? Green. Mang, nakakita na siya pa ito mga katulog para ilot mo yun. Jeep. Kami Jet. Tapos namalit at cheese pa pa. Kalit ako kotse. Pinisi. Aga na gamis ka na. Gusto mo siya ito, bitap ko telepon. Bitap. Tap. Ha? Ang gaman, tapos durul man. Tapos daw ba? Tapos daw ba? Ano yun? Bitap ba?
Kapasundot lang po. Wala mo papalugit ko. Di mo dong. Ngayon mo na. Di mo tanaw dong. Hada. Hada. Oh. Mon. Mon, isa pa. Isa. Pilang bubble jute eh. Buha daw mo. Bundi. Bundi. Mami, butante. Mon! Mon! Saya namin baligay ito. Wala. Try lang sa Delta. Ay pagbasak karon ha. Ya karon og ugma wala sa dahili ko ha. Gapas na. Gapas na. Nana deh. Nana dyan. Kinsa na gapas? Apa? Kamalo na sana dre. Gapas. Ma'am, nanang papang niljan. Ma'am. Oh. Papang niljan. Oo na ko akong anak na laagan. Oh, May dito. gabi. Ay, gabi Hapit sa kay mosoroy daw sa dere. Walang ka gabi Ito, na. basketball. Oo, ganyan o. Tingala ko yan. Sabay kay may baklayan na ro. Kay, ikaw yung kang titanggalan niya. Sabay may anak baklay ron. Yan naman siya. Tawagin si mama ko sa tin. Ikaw niya nakagigamit pang cellphone. Napigisubo yan. Magulang, pati pa, suroy-suroy mo, pati nakapuhay ang Mama, lawas. ikaw, ako niya tupunda. Oh, magpapalit pa daw niya siya pajama ron. Uma na lang. Ugma na kananira naman. Kapuhay mo na po eh. Nanira ng SM. Subject sa mga magulang. Hindi ba? Super
supermarket. Kana, by 10 pa. My brother. 1 pin. Atin na ko 10. Pwede naman dahil sa... Sige, pagdali. Uy, Pagdali tignan ako. Mat, lang. Ay, hindi. Ano ba bagda? Ano ba? Ah, Baliktad mo ba? Pati mo. Nagbalik yung ka yun. wala pa. Nabiyakan yung ka. Magkil dyan. Huwag ka na nagawag ng patos. Ano ang galing mo mga? Sabay mo an. Ay, para sa... Ayaw kumot-kumot na pala mambot. Huwag ka na kung ano. Ah, Kasi mo. Ingak mo. Okay na sir, mamay na ka. Jesus na ayun na i-just jogging pants, jacket. doon pa. Naging dapat. Ayan guys, sa mga hilot guys, thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe. Bye-bye.